mamilo ta sa itong mga nilabahan. So nangauga naman siya tanan, nangauga na tanan no. Humot. Humot na kayo itong mga nilabahan guys. So karon mamilo ta. Baba na ito dito sa table. Baba na ito. Mamilo na ta after this one. So ipakita na ko sa inyo ang procedure in how to pilo-pilo sa mga bagong nilabahan. Humot niya siya guys. So first is kani short. Saan pag kani short ano siya. Piloon tapos ana piloon na isa tapos ana. O kumana. Kumana. Kuman is kani short na gamay ana. So dapat mamilo ta ninyo guys kay para siguro di man ninyo na necessary nga kung kita paborita mamilo ta. Pero bahala paborita pero mamilo pud ay kanang hapsay ang ato ang dagan sa itong kinabuhi mo. So kaniyo jogging pants no, jogging pants tas kayo siya ni naon ni siya na ito siya tapos ko ibaan ko yung natagak ang camera. Slide akong camera guys, slide ibaan ko dito tali na pagbaan ko parang ningamo akong camera guys pag naamo dapat i-focus dito sa kaning kuan, mag-focus siya dito sa camera nga dapat makuha dili sa kuha sa manila ana kaya na sko lisod na guys matagak ang camera no wala tay lain camera okay mo dumit. So kanin jogging pants ipilo siya na tapos ano siya siya okay na diba dali na kaya kung siya anak naman tayo namilo naman ko gaya na so okay para dili daghan ako magpanda sa video. So draw namilo ako. So ang jogging pants kung jogging pants ang imong napilo dag ko nga mga jogging pants mga adults so dali na ito siya butang sa jogging pants kay jogging pants man siya dali ba sinina sa pambata nga gagmay ang short nga pambata nga gagmay ano kay sinina sa adults ani kay handsome so butang adult siya ha. So dapat mo sa ang pagpilo sa kanin jeans. So ano pagpilo ng jeans guys. So ano siya folding siya ana naman siya mamilo ta guys di man necessary kay problema ta di man nato necessary di kinahanglan nga mamilo ta nga dapat lang siya plansyahon nato pagpilo dili siya guys ikapoy kaayo ng hassle dili lang pag pamilo ang ato ang mga yatiman napatay mga bata magpatutoy pag mga bata mo templa pag mga gatas sa bata. So dapat pobre man ta pati yung ani lang atong mga to namilo ta sa dapat natong pinupunon dili kay plansyahon nato siguro kung magplansya ta dito lang sa mga panglakaw nga sinina. So panglakaw nga importante na nga sinina no sahon. So another one is kanang dapat kung mandaba ka ba boys no shout out sa mga lalaki dira na ayaw di ta kabalo mamilo basta kabalo ta mo laba kay wa tay daghang waray pamalit og kuandong sinina short dira ang lapitan no wala tay mga sinina dira pang pamalit bago ba wala tayo pamalit huwag kamang sinina dira mga bago mga mandabal ta dili ko ta magpatakag sa mansa sa itong mga sinina dira ano kay dili lang dili imuhang kung di ka kabalo mga laba dili lang imong kamot ang mga samad dili kamot imo ang mga samad kundi amo mga asawa inyong mga asawa. So shout out ko dito sa mga asawa no mga samad ang sini kuan siya ang samad ang kamot very good job so very great. So sinina, problema sa papel sa sinina. So ano, sinina oh. Siya na. Pilon diri nga size sa buktunan, yan na i-fold siya. Tapos ano siya diri. So sa tunga-tunga, tapos yan na siya. So here is the finished product. Kung siya finished product, ba dito kayo? Kung ikaw lalaki ka, man kabalo ka manilo, ay imong kinabuhi kay imong mga sinina, ay imong mga sinina, dili kaya balag dili original imong mga sinina. Nindot ka mo laban, nindot ka mo ilo kabalo ka mo galas mo kagalimon okay na kayo, wala problema proud ka nga pabrika nga wala kita pakan na tao ka ng limos latang nawa no. So guys kung nakuha ninyo ang steps kung nakuha ninyo ang steps sa pagpilo mo please like and share sa akong video kay para pagkang followers guys kaya pag may followers may mo like sa video may mo sa video. White t-shirt okay guys sama sa kamot sa ko ang pagkilugman niya pero actually guys wala dito uyab pero andam naman ko pag nakauyab kita balo na kumupilo man balo na pag kumula ba
kabalo po kumamping og gugma, syempre. Tao, kabalo po kumamping sa akong pagigugma ang tao, di ba? Dapat yun. Ano siya guys, tapos na siya i-fold. Fold this one. One. Ano siya guys. Another is mga short ang inani dapat manaon siya. Ano man ang plaster sa short, diba? Anang plaster sa short, so dapat manaon siya. Ang malagaana, manaon siya. Finish na. Ang dayon. Wala ka dali. Kurarag magpadali. Lisod. Unahon. Lisod. Dalon ka. Dali ka kayo biyakan. Andam na kami mga guys. Andam na ko. Kabila na ko muna ba? Kumot kaya kang paglaba guys. Kumot kayo. Sama sa kaong sa pagluman ako sa yaha pero nabiya ra siya. Kurarag bula. Kurarag siya buwa. Niabot siyang pinakalit. Mawala ra siyang pinakalit. Walang man ingon nga. Wato na ko. Salamat sa tanan. Diba? Kasi siya ingon na guys. Ayan gibuhat yes. Gawin. Nagpadayon siya sa iyang gibate. Sa iyang gibate. Sa iyang gibate. Fold siya guys. Fold. So, another is okay, humanata sa atong mga kipang milo. So, kita humanata sa atong pamilo. Pamilo. Humanata sa atong pamilo. So, this is fine for this nice. Thank you for watching everybody. Thank you everybody for watching my video. Thank you. So, mo ni ang pa-inspiration na ra. Yes na. Kuha ni sinina guys. Mao ni akong sinina, mao ni ang shorts, and then mao ni ang mga pajama nga gagmay, mga pantagko. Mao ni sinina nga pang gagmay, short na pang gagmay, sinina sa pangtagko nga pang babae, and then jeans, mga pantalon, reset po mga oranay. So gi-separate yun na to siya para dili masagol sa mga dapat dili masagol, di ba?